rasyon bay? Napay baon gihatag ni kuya? Pila kaya ni? 1, 2, 5 piso? Pila kaya ning gihatag ni kuya bay? Upat raman ka buok. So, 4 ra ni. Gamaya rapod ani oy. Isa raman ni kalulipap. Walay Diyos. Uhaw kaayo. Imbes first day of school, lagot kaayo. Dapat gani. Kay first day of school, dili ko mag-uniform. Dapat wawa kong suoton. Laguta pud ani ni kuya oy. Wow! Kusuga mo lupad ani nga uwak oy. Daghag masuya ani nga mga bata ba? Kay gwapo man kay ni. Oh, naay pa ko. Naapag-iikog. Hawdagi na akong mahimok tabanog oy. Tabanog nga langgam. Hindaw, palupad-luparon doon ako ba? Hala! Si Kustan manabay! Naalagi siya inindot nga dulaan bay. Unsa kaya na? Hindaw! Hala! Naghimo di siya langgam nga mulupad. Ninduta na iyang dulaan oy. Wow, padug kay color. Hindaw! Pero hapit naman runting klase. Ay, first day of school man dairon. Banghinlo ra sa rom. Manghilam sa kuan ng dulaan ni Kustan. Kustan, wala lagi ka ning school. School, graduate na taong ko do. Nga, grade 3 pa manggutang duhagod. Makagraduate ba day ka? Di pa mo gani ka kabalo mo basa? Kumpiyansahan ni mo oy. Nag-aras taon ko. Wala ko'y labot. Ay, Kustan, unsa din na imong gidulaan? Kine, kaklaro na nga tabanog nga langgam o. Pabuang-buang dayon. Ay, gani di ay. Tabanog. Kanang kusog mo na mulupad, Kustan. Kusog oy. Ug naalang ko taas nga pisi. Muabot ni sa langit. Hala, ningduta day ana oy kay kusog kay mulupad. Suya ka no, kay wala kay nga nga dulaan. Gumay, kanang pahilmad ako, Kustan. Imuha pala ning gubon. Dili koy. Sige na, good Kustan. Ang pingan lagi na akong naimuhang langgam nga tabanog. Kanang Kustan, naamang ko'y balon diri o daghan man eh. Imuha na ni o. Pila mo na? 50 man ni Kustan. Awa oy, puna ko o. 1, 2, 3, 50. Hala, dakuha din ni magbaon na gataoy. Olangan, first day of school, God. O, imuha na ni o. Pahilman ako na imong langgam nga tabanog. Ara ang binay mong kwarta be. Ang pingin niya kay mo palit pa kog makaon dito nga daghan. Kawawa ni oy. Lagi Kustan, ang pingan lagi na ako na imong langgam nga tabanog. Sige na Kustan, pagpalitan ni daghang makaon ka, kay magdula-dula na ko na imong tabanog. Bantay ka ha? May gani kay buhutan si Kustan karon. Gipahilam ko ani niya iyang tabanog. Hindaw, kusog babaw lupad, tistingan daw na ako. Ala! Kuyawa ani nga tabanog oy. Mugukod-gukod sa ako abay. Idagan pa na ako ni be para kusogin mo lupad. Agay! Nadagma pa jud ko da. Sakita oy. Ang tabanog ni Kustan. Ay! Ning sakay raman dahil sa ako ang likod. Mulasoy! Nadagma pa jud ko da. May gani. Ning sakay ran tabanog sa akong likod. May gani kay wala ra na unsa ang tabanog ni Kustan. Nabali man dahil ang bako. Ala! Mabukbukan jud ko ni Kustan ani. Unsaon man ako ni oy dili na ni mulupad kay bali nung bako. Kustan! Iuli na nang ko imong langgam nga tabanog oh. Dali ra man lagi kayo na mo iuli. Napula naman ko Kustan oy. Pangit man kay mulupad. Ano man to nipiko man pa ko? Nimpi ko ba day Kustan? Wala man. Oh, iuli na nako. Hoy! Ano bali man eh? Gipusil magud di bomba. Moto, naigo ang pako. Bantay lang kaagad ang makitanti ka. Baliyon po na ako na imong kamot.